Tinday. For today's video mga kapabrik, kaya muna pa sila baby. Baby. So, talaga na to ilang mga usag-usang reaction karon mga kapabrik. Oh, okay ba sila nga challenge? Karon while nagbuhat sila dito kay naka-blindfold sila. So, let's go. Itinta na kanilang gatas. Tara. Mikmik. Mikmik. So karon naman ako glaphaw usaw-usa nila kabibiron mga kapobre diri na tayo tanong natin lahat. Mikmik. Kani nga challenge. Ako kay ni premyo. Ulag tubig. Wait sa. Dando siya tubig gamay. Tagan mo lang kung milk ibutang. So, ulo na. So, karon mga kapobre, ang atong twist sa gatas na arakan abot na tukod sa Shopee. Murag kuan, mura siya. Tae sa iro. Pero ito na siya hugasan daan. Ininit man ni siya. Ito siyang agay, init kayo, lapawan. Lapaw. So, butang na to dali. One, go. One! Bibiron. Bibiron. Dong, muli ang pwede mo nung daw medyo. Ayaw! Ano tama ito, baboy? Bibiron. Yes! Uli, pink's favorite. Pink. Okay. Yan, sana. My favorite, pink. Bumrat. Okay. Nakuha ni Ani? maglugot ani mo eh. Maglugot. Hoy, kundi mo karot na inyo, hindi na ako tapok ha. Hoy, ana ni. Ang naay usik, dili kadawat ha, og kwarta. Kay grasya man na. Ako adan. Hoy. Oh, nya na punita, may excited ko dyan. Una makahurot. Sa daw. Hoy, tay mo adan. Maglugot magkay kag 1/4 ana. Na. Sige. Hinday na na. Okay na? Okay na. Wait sa. Yan na dong kay lupad na. Didudog excited gi kayo oy. Anak ka day. Wait sa. Sa. Niya. Hoto lang ilaw may kaon na. Ah. Oh, 1K diri ni daan. Wait sa. Diri ni daan ba kay ang 1K diri ni daan. Kay ako magi makakuha ni. Ako lagi makakuha kay pink ako ah. Ako lagi makakuha dong dire steady ra man adong dire man. Ata steady ra na sa dire ko makadaog ako ning hatag nimo. Asam na naman ibutang na. Dire. Dire ay butang ba. Dire lagi na dong. Butang na bebe ato bebe. Butang oh batay way pulitay. Okay, wait sa ha. Ayun sa ba? Unya kay picturan ba. Buta na niya ba? Wait sa. Dili man na maimo dong. Steady ka mo tay steady. Anda mo ra bagdag ko kulamay. Tama na. Kulamay. Sa student na. Steady ra daw nya murag dagkog mga kulamay. Ama nang kulamoy na. Wala. Kulamay oh. Ama. 1/4 ra. Ama na. Ikaw na ko. Ama kamot. Oh, tanawa nang walang kuko kay gihurot og kaong kuke. Dili mo ka mo tay, dili na. Na. Gagman na. Ko pagang na ro. Pagang. Na. Say pagang oy. Pagang.
Udah pagang. Oh, batik og naong. Why personal ay dong kung kabayo ko dong naraman po ang kuano gorilya. Ay sabi. Ay sabi. Na. Kabayo versus gorilya. Isa. Kabayo Dayo. versus gorilya. Hindi mo na magkukulamay. Tama na. Kulamay. Sa student tanan. Steady lang daw, murag dagkog mga kulamoy. Ama nang kulamoy daw. Ah, kulamoy oh. Ama. 1/4 ra. Parang sininok mo ma. Hey, go! Ay, grabe. Way usikay ha, kay ang mausik ha. Ang mausik. Ang mausik. Ang mausik. Sup-sup mo, lain kayo. Slita. Kamay ko bungat. Totoy ang bibi po yan. Na, grabe. Hinday, bigay mo daw kani. Na. Gawa. Lo! Sabi ang mga challenger ni Beatmaster. Wa na. Lag, grabe sinday oh. Lag, grabe. Abi, oy. Na. Chip. Tama na dong. Grabe. Yeah. Lah, grabe sinday. Gurot niyo subsop bibiro na. Grabe, eh. Ay, wala ko magkabusto mo daw. Dili nga maagas mo nagpislita ninyo ang kuwan. Ano iyang kana punuan. Grabe. Grabe eh. Na daog ko kay hapit na oh. Nakadako pa sa pan. Tabag na ako. Nga, wali usikay. Usik. Grasya na, di na pwede usikan. Hindi dako kini pa naman. Ang sa Tama na dong. Lala. May padul dyan. Ang kapaspas-pas. Utoy ba? Sinday dong na. Pagkagsingot sinday. Na. Sa naman eh. Lagrabit. Na. Awa na, gisan din. Naunsa. Pan ko say. Naunsa naman kasi. Ano ka kuha? Wala pa dong. Pan. Pa. Gay. Pa-up dayon ang kuan. Huwag kinsay una makahurot. Amang kwarta dong. Oh, sinaan niya. Ngambot pa. Ibutang ko ba kayo? Dako pa kayo mo pang. Mauna na kuha ha? Oh. Dahil sa iro sa ano kay dahil sa iro. Dahil sa iro.
Sairo lang kay ang tao. Tayo lang sa Sairo kay Lexus man kay. Sairo na Sairo ko. Na. Sairo. Dito. Sairo man na Sairo. Dai okay ra man ko na makao man tayo Sairo. Nang sa mali nga. Kao na lang tayo Sairo. Ugasan naman gud na. Ay, ay, Oh, diri nga nga dong. Nga kay pagkaon. Ara okay ra tayo mas Sairo gud. Chop. Nang sama mo. Maya itong ginamigina mo lang. Tagamtali. Bagtog na naglutaw kung nakuha na. Ay tayo. Kaysa tayo sa tao day. No, yati ka day. Ano dira to bang mo diri? Nang sa magkadesip. Ingon mo ikaw ka din. Ingon ka mo challenge kag tae sa manok kini nung. Tusoy na ko. Nga din naglutaw ako. Ganan ako.